San ko kita kwarta ay eh. Dagan kay kung utang mabayro nun ba sa kung sa ni oras di kwarta gid eh. Ako ditong parigan kasi paring John ay ha. Ako ditong adtuon. Kauban ni paring. Ko ni pariba pero dili man ni mao yang kauban. Fight this feeling any longer, and yet I'm still afraid to let it flow. Yawat si kumpare. Grabe yung karisma. Patay kasi mong asawa. May balaan gini ka. Pero tayo sa ito sa kula pari John. Hiram sa kwarta. Sinati kwarta. Karang ito sa parin John din ba? Nagdiri mo dito ihang area ba? Ato ra. Pre John! Pre! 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 Ano yung problema, pre? Kung ano yung problema lagi pre? Ano yung problema na to nga di na to masulbad? Maray ko sa mga ta pre ba? Ano yung Sa karon lang unta pre? Ano man? Waiting deadline nam ko sa kung bayron nako utang nako pre ba paningin mo ko si makahiram ko diya sa gamay lang sa mga cash pre. Sila di gusto no, pre. Kaya parbis ko sa farm dito. Kaya waiting kwarta ako dito mabutay po niya. Kan akong dugan randa. Mga dungog nako para na amikit. Ay gamay raman pre, gamay raman akong cash gamay na pre, gamay raman na pre. 50 mil raman na pre. Ay so, 50 mil naman rin. Ausa! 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 Ayaw, di ma. 50 mil! Ginagmay naman ang halin sa kong farm. 10k naman na. Pandamay wala. Pero pangitaan na to na pamagi. Pre. Ganto lang din ako akong cellphone ako pre, baligyan sa ako si Mohane pre. Wala pa prinda ni mana, pre. 50 mil na lagi pre. Abrato ra, ha? 50 mil? Kung anong kaniman mo ibaligya, o kanina lang dahil, kay gold man na. Ay pre, kay remembrance mo gani sa akong pinangga na akong asawa pre. Ang sa ako kadungog. Ako ang pinangga ang asawa pre, di kani siya nagikan, man di gina ko na siya pwede baligya. Ay, si Pariyugi atong ikuan anak kay loaded kay Toron. Hindi totoo yan. Nakasipa to bulawan. Pero katong bulawan ba, murag tunog sa bungon, isuksok si Andre. Kasi paboy na siya kay Goldban. Gago! Ko Toron sabay na ng taron. Sige, pre. Pakayon sa ako sa kong penguin re. Sige pre, murag kani pre, murag gan ka anak kong dugan pre, murag makapanagid ko ato. Tuti sa si Pariyuki murag naaman tuy lain ka uban. Tan ayaw si Pariyuki. Hindi kasi mong asawa, pre. Anong isulod ka diya, pre? Manto day na kay lahi ka uban ha, kay galanti day ka. Pasinsagit ka pare yogi ka murag nakuhaan gyud ka. Tara pre, tara. 1 hour later. Pre, Oh, sama pre. ako na idea na hunaan pre ba. Unsa man? Nakita na ko si pare yogi kanya. Pre, lahi man yang kauban di man si Marie. Kinsa man ikuban di ay? Ambot lagi pre, kinsa to yung katubit lagi naman katong gingon mo ko sa dati nga tumuran ng tilapia. Huwag mo to yung kauban pre. Sa babae lalaki. Mga babae ganito pre ba mga mga tilapia. Basta nakuhaan ako to siya pre. Oh, sige, tanaw na Toron. Oh, pero wa palibak pre. Nawa. Oh, kaya na pre. Tara, ano tumagon? Tara. Pre! Pre, what's up pre? Ayo pre ba? Naman. Pre, matay. Marag lagi mi si mga pre ba kay palitan na mo pre naka. Kung sa mga pre nga mura gabi na pangulog ni mo to, mura mag naka-round o kapulo. Pre, luya lagi ka pre. Pre kayo, nanghagbas ko ito, kapoy kayo. Hagbas ka pre? O sige, hagbas mo pre. Sagbot? Sagbot? Ah, sagbot sa taas o sa Ah, basta sagbot pre. Sagbot pre. lulay? Di na mo tapos na to pre. Pre, ba ka nang mahangyo tayo sa mga pre kay bataan mo na mo pre ba marag garanti mo kay karon pre.
Siyempre na pre. Natunog man daw kag bulawan pre. Una, ayun naman, pero nabaligyan ako. Oy, Kaya wala ka, dagang kwarta, no? Dagang kwarta, no? Nag-agi ni sa Bulawan de pre oh. Muna. Oo. Walang gisi, bakit ako? Duha man Pre, gado nag-anawan. Nanta Nanta ko bangkil. baligya sa pre. Problema ko pre kay kwarta na ko pre ba. Kwarta? Oo. Di ba nangita kag cellphone pre? Oh, nakuya ko Ay, sa cellphone gwapo kayo pre. Saan pre? No. Gwapo kayo, 50 mil ra na pre. Pila na eh? 50 mil. 50 mil, ano 50 mil? Mahal naman cellphone, 50 mil. Oh, gawra na sa gold mo pre. Ibalay na ko na 50 mil, oy. Ay dili pre, paminaw pre. Kanabis, ang kanabis. Nay may cellphone na pre. Kung siya nakalain nga cellphone, naman wala mo music, mo video, mo picture. Nay, artista di pre nga pre ano mo pre. Tapos ginawa, ginoo ko. Miski palagi. Kaya cellphone na pre, lahi ni siya pre. Nani say nakuha na video pre nga kauban to imong didang ganina pre. Pero kung wala kay kwarta pre, wala problema pre. Ato lang kung mamaray ko kung kumari pre, siya na ko. Ay, siya dito di ay. Siyempre, man mali ni mo ba? Ano man pre? Anong maadto pa mangkang kumari? Mo bitaw pre. Kasi may nangitag kwarta sa mga. Ikaw. Ako? Oo. O ako na kwarta. Bitaw pre. Usa pa pre. Isa pa, kini mga cellphone na, mo ni ko mga gusto kani mga bitay-bitay na action casting Bitaw pre, bitaw. Wala Mo ganahan yung pre. pinapangita. So, Bagay gyud si ma pre. bagay lagi sa kwarta ba? Ayun, Ayun, bagay lagi. ayun lang. Gamitan yung utok ba? Ayun na atong kumari. Tango para dito kumari pre. Tango Tagwata. na. Ay, siya kay Ay, kastokas. dito mangutang pre. Ayun, dito pre. Abis pa patangon nimo. Ayun, dito. Sabay ko pre. Pwede ko pre. Ngano pre ha? So, sintahon na lang na ako ni pre. Imo ang G's, 70 tanan. Sige pre, basta pre. Ano mo, kumari pre ha? Ano mo, ito ha? Ay, pagkurug-kurug O, pre. sige, wala mo ko nang ngurog pre. O sige pre. O, sige, pre, nya. Nakikas dia pre. Kuhaos na ako pre. O kuha pre. O, diyan lang mo papunta. O sige pre. Ay mo, ato ni kumari ha? O dili. Pwede magayo pre. O, preto na ako pre. O sige sige. O, sige, sige. Ano awa pre, maka 10 mil ko ano pre, way hago, way gastong singot pre. Lagi. Pre ba? Ay, paputos ko. Napahitra. 1 hour later. Pidala kwarta. Asa ka to sila? Paring kaya pas na. Nato sa kubo. Pre! Ay pre. Ay pre. Sus kwarta na rin. Sabi na pre. Tara pre. Ano? Isa pre. Ayaw pre. Nabi ko sa ko ba? Kaya mo na hiringan ko pre. Ngana ko dala kwarta. O kita pre. Tago tagamay pre, tago. Pasimple lang pre, pasimple pre. Parang wala lang yun. Oh. Dara pre. Okay, salamat kayo pre ha. Mas magpasalamat ko si mga pre. Kung need ni mo na pre, mas need na ko ni. Kaya kailangan nyo akong cellphone. Kaya pre, ginalan sa utang ako pre magigis. Gito naman ko sa balay good pre, kay gisingil na ko pre ba. Itago pre. Ay, sige pre, ibag na ko pre. Ayaw ibag pre, muna kita nina. Ayaw ibag. Ibag? Susun yan. Pre, ang imong 10 mil na pre ha. Ay, chore, bahala sa ko pre ha. Ah, o sige. Salamat kay pre ha. Ano po bahin nila? Oh, dali pre. Salamat kay pre ha kay. Oo. Naluwas gusto kong Mga after siguro 3 minutes pre. Pwede na yung pre ha. Ah, sige sige sige. Ako pre. Ah, sige pre, salamat pre. Salamat ko pre ha. Ah, sige, pre. Gamit kina ko ni. Ah, sige pre, salamat po kayo. Vlogger ko. Sige. Sayaw sa do pre, sige kamil gid mo pre. Ay, ko ganun sa'yo. Naawa ka na. Butay man ito. Nailag ka paryogi. Milagawa ng pare. Blackmail man ko nimo pre. Tungod lang sa kwarta. Karon pre, makita nimo pagkamarama ug pagkasiway ni Yogi. Hindi na kamo ilaron pre. Sudlan ako ni sagbot na yung bag ko. Hindi man yung yun tanawo ni kabalo mo jud dawat ang kwarta ani. Kuno mo kwarta. Tama na ni. Karon pre, talawon tanan yung kamarama pre. Tuwain yan ang dahon niya. Kung marama mo pre, mas marama ako. Kautok ka na ni. Inyuha na. Ayan, so magandang hapon po mga katuto. Ayan, so shout out na po no. So na mo shout out mga pre. Shout out ko sa kong asawa nga gwapa. Love you an. Oh,
Kasweet. Ano na? Zala. Oh. Ano may premyo ba? So, shout out po ko sa akong mga friends, no? FB friends, personal friends, sa akong mga kailan, no? Subscribe mi sa mga YouTube channel, no? Sa The Yogi Show. Then, shout out din mo sa akong mga, kung asawa diyan, no? Kung asawa, shout out kung asawa, no? Ako naman. Oh, sige ka na po, pre. Okay, shout out sa mga membro sa Tasiya, no? Tagum City Circus Entertainment Association. So, Eliasar Vlog, si Hiner Hipulin, Melvin Navarro, Roger Navarro, og si Jim Cago. Ayan, so shout out sa inyo tanda. Hinawat mo sa maayong panagway. Melvin Navarro, tagay ko kulpis ha. So, kato mga fans, no? Katong pang blackmail na mo, no? Content lang to, ay lang ito sundog ha, ayaw personal ha. Kay kato ay katuwaan lang. Okay, so muna to na. So please subscribe my YouTube channel, The Yogi Show, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload naming video sa YouTube. So, kato lang. Like and share din mga good vibes. Lotolata ang dance floor ni Kuya Kim. Ay magtuwa na. Siya to. Okay, so muna to mga katoto. Bye-bye and goodbye. Thank you. Bye-bye. Bye.